journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, duha patay usa angol sa bangga sa duha ka motorsiklo sa Matanao, Davao del Sur. Shabu nga gisulod sa usa ka parcel, nasakpan sa PDEA Caraga. Babaeng nag-claim sa package, nadakpan. O ambulansya sa LGU Bansalan, gikarnap. Suspect, pasyente sa SPMC. Sa detalye sa ato mga balita, patay ang kanhi midwife o ang iyang angka sa motorsiklo human mabangga sa kasugat ni ini nga motor sa lungsod sa Matanao, Davao del Sur. Na hospital sab ang driver sa kasugat nga motorsiklo. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Patay ang kani midwife sa Davao del Sur Provincial Hospital ug angkas niini human isampok ang motor nga ilang gisakyan sa laing motor nga ilang nakasugat dito sa sitio Lumbang, Barangay Manga sa lungsod sa Matanao dinhi sa probinsya sa Davao del Sur alas 12:30 sa hapon niadtong Domingo, Agosto 15, 2021. Ang driver sa pikas motor nga si Noel Rosales, 49 anyos, residente sa Barangay Poblasyon, lungsod sa Magsaysay, nagtingit sa tumang kasakit kay nabali ang bukog sa tiil ug kamot ug padayong gitambalan sa Davao del Sur Provincial Hospital. Alas 2 gitu, alas 2 o 2:15 sa hapon. Pauli na ako gikan sa eraser kay kuan man ko naman ko sa STL. Pag-abot ako sa Kusing Lumbang, kurbada man ang dalan, naway kasugat ng motor nga mo, sa motor to Barako 175. Tapos nahubog nga ni kuan, ilang gilihayan sir ba. Nagsugat to ni, nilihay po ko sa iya, pero wala gyud may nagbangga sir. Mura namin nagpingki ba. Nalabay ko to speakers, labay po ng speakers. Kung wala sa mga sa hubog, dili may magkabangga yun. Sumala sa Matanao Municipal Police Station, gimaniho sa 53 anyos nga si Marita Cañada nga taga Barangay Tienda, Playa, Digo City, ang Barako Kawasaki 175 ug angkas niini si Santa Abutong, 40 anyos nga taga Digo City. Padulong sila Matanaw, magkuan sa silang humay manag. Subay sila dito silang humayan. Tapos na munto na disgrasya, kabalumi nga na disgrasya na lang guys silang duha. Base sa investigasyon sa kapulisan, ang isa ka motorsiklo nga gidrivean atong biktima nga giilang usa ka Normita Cañada nagbiyahe gikan diri sa poblasyon paingon ngadto sa dalan paingon sa Barangay Dungan Pikong. Ang ilahang engkwentro niini nagbiyahe pod sa pikas nga dalan padulongan ni sa Barangay Poblasyon. Ug pag-abot ngadto sa Barangay Manga, Matanao, Davao del Sur, nagbangga kini. Maoy resulta sa pagkamatay sa biktima. Ana-ana sa compound sa PNP ang mga motor nga dili na halos mahitsura. Sa-isay sa kapulisan, daghan na ang nadisgrasya sa naisgutang lugar kay sagad mo kumpiyansa ra ang motorista tungod kay mingaw ang dalan. Orlando Dondon Dinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur, stay safe. Isap ang trabahante sa Zamboanga del Norte Electric Cooperative human mabangga ang gisakyan nga motorsiklo sa gisunda niini nga motor kagabi. Nawat anog balanse ang biktima atol sa bangga og nabagno sa kalsada. Ani ang report ni Zoraida Eva Mostaril. Itapukan pa sa mga tao kining naghayag sa kalsada nga nakasuot pa og helmet. Nagkadugo kini ug matod sa mga residente sa lugar. Nagmotor ug nabangga sa gisundan sab nga motorsiklo sa National Highway sa Barangay Santa Filomena, Dipolog City, Zamboanga del Norte. Bandang alas 8:45 kagabi ang biktima. Nailhan kini nga si Ronel Ikasama Tano, 33 anyos ug residente sa Barangay Dapaon, lungsod sa Sindangan. Base sa report sa kapulisan, nagsubay sa nisgutang highway ang biktima ug nawadan og kontrol dihang nabanggaan niya ang laing motosiklo nganyang gisundan nga gidriver ni Bartolome Busalaw Ingat.
pagresponde sa mga medical technician sa 911 Dipolog. Kitanggalan nila og helmet ang biktima ug gibali sa backboard ug gidala pa kini sa Corazon Hospital apan gideklara dead on arrival. Gikustodiya na sa kapulisan ang gibanggaan nga motorsiklo ug ang driver niini nga si Ingat. Soraida Eva Mustaril, Newsline Philippines, Zamboanga del Norte. Stay safe. Gikarnap sa usa ka lalaki ang ambulansya sa LGU sa Bansalan, Davao del Sur sa usa ka pasyente sa Southern Philippines Medical Center dihang nakaparada kini sa ospital kagahapon sa hapon. Nasayran nga mikanaog ang driver ni ini kay nag-asikaso sa pasyenteng sakay sa ambulansya. Ani ang report ni Orlando Dondon Dinoy. Kalit ra magdaga ng ang ambulance. Nakurat na lang ang 33 anyos nga ambulance driver nga si Junel Santos sa diyang kalit bidagan ang iyang unit dito sa Southern Philippines Medical Center sa Bahada, Davao City alas 3 sa hapon nitong Domingo, Agosto 15, 2021. Sumala ni Santos, mikanaog siya sa iyang unit aron iplastar ang pakanaog nga pasyente nga iyang karga gikan sa barangay Kinuskusan, Bansalan dinhi sa Davao del Sur. Gabot na ko sa SPMC, before na ko nababa ang pasyente, gi-check up pa man sa doktor. So ako nara ko sa driver seat. So nakita na ko ang doktor na nisinyas na ibaba siya. So giabrihan akong luyo sa ambulance, gibaba na akong pasyente. So pagbaba na ko, wala right 10 seconds, nagkuha na po og laing stretcher para balinan sa pasyente. Nya karon katong bantay sa pasyente ni siyagit man og galit kaya ang pasakay ta sa ambulance kay makuha siyang gamit. Ikalit ra magdaga ng ang ambulance. So akong gigukod niya, di naman ako mamsa kaya nakasutoy naman gid siya. Padagan. Motong nagginugdanay hantod mi nabot sa kangyud sa Panabo. Wala niya matagad. Duna na inipuli og drive sa iyang unit og daling mipadagan sa ambulansya. Daling nanawag og tabang ang mga gwardiya sa SPMC sa Buhangin PNP og gigukod ang ambulansya. Inaabdan sa Panabo City, human gipusil sa kapulisan ang ligid sa ambulansya og nahagbong sa bangag sa kalsada. Akong gipangutana ang driver nganong wala man niya gipalong ang iyang sakyanan sa iyang pagkanaog. Di man po na pwede palungon kay basig in case of emergency na maabot lain na pong kuan. So automatic na po may kuan. So first time ito nahitabo po sa kuang pagtrabaho lagi po. Ngana. Katumangod siya na suspect tung nagkarnap. Natoy mental illness. So nagfollow up check up to siya dito. Mag nasulan tingali. Nya sa katong higayon na po, ako ra po nagparking ambulance dito sa emergency po sa na timingan nang yun na ako may iyang nakuanan na ang ako ang unit nag-andar na siyempre kay nag-earphone man ko kay ang pasyente napa man sa sulod niya. Wa pa po nagkupat, di man po dong yun na pwede patyon po kay basig na imabot na emergency niya magkuan na po ko. So automatic yun na dito na pag na emergency pag magbaba na mo sa pasyente balhin gyud mi dahil munang ligi na siya kinala patyon sa jud. Daling miapas ang mga rescuers dito sa Panabo City. Rescue na mo dito na kuha na mo nga din na mo andar ang sakyanan, na tad-tad sa bala ang kuhan, duha ka ligid, atras ug abante sa left side. Moto nga para madala kay di pa man pwede na mo madala diri sa kuhan Bansalan, kinahanglan turn over na mo ang unit sa kuhan Panabo Police Station. Moto nga ang gihimo na mo gitanggalan na mo ligid nya kabyuan na mo og spare tire karon og mahuman tong investigasyon sa suko sa mga igo sa bala moto nga bisan pwede to makuha ang unit karon. Sa record sa Buhangin PNP, nailan ang suspect nga si John Gracias nga miadto usab sa SPMC aron magpa-check up kay bag-o lang kini nakagawa sa Davao Mental Hospital sa regular session sa Bansalan Municipal Council kaganang buntag Agosto 16, 2021. Kini nga incident dili ni siya ingon nga kining permanente no, kini murag isolated incident lang ni siya no. Nadunggan nato nga ang usa sa atong ambulansya murag gingon lang gikarnap. Pero kini siya lesson learned na ni no sa atong mga driver no nga unsa bay dapat natong buhaton di ay kung moabot ta sa kining usa ka establishmento nga kana normal na siro sa ilaha nga biyaan na nila sakyanan. Pero karon nga ani nga nahitabo, so mangita tag paagi nga unsa pay dapat natong buhaton para mapaligon ang ilahang kuano. Nga dili na to mahitabo pa. Ilisod kayo kung makuhaan tag ambulance nga gamit sa atong pasyente kada adlaw niya karon kuhaan tag isa mas dako ang kakuhaan sa ato ang panerbisyo.
Mipasalig ang lokal nga pangamhanan sa bansalan nga dili mabalda ang ilang pagpanerbisyo tungod sa nahitabo tungod kay duna pay laing upat ka ambulansya ang ilang munisipyo. Orlando Dondondinoy, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur, stay safe. Daghang shabu ang nadiskubrihan sa Philippine Drug Enforcement Agency kon PDEA Caraga nga gisulod sa usa ka parcel o gipadala pinagi sa usa ka courier nga gisulod sa mouse sa computer. Nadiskubrihan ang droga sa gihimong interdiction operation sa PDEA ug nadakpan nila ang gipadalhan sa droga nga usa ka babae kaganihang alas 8 sa buntag sa PS Arcade, JP Rosales Avenue, Barangay Emadejes, Butuan City. Giila sa PDEA operatives ang suspect nga gipadalhan sa parcel nga si Loida Veralio Mosende, 34 anyos og residente sa Butuan City. Gitago sa upat ka mouse sa computer ang shabu nga tanan-tanan mo kantidad sa 680,000 pesos. Nakakustodiya na sa PDEA Caraga ang suspect o gipalaw man papag-ayo ang investigasyon aron masubay kinsay source sa droga. At tangi! Ritual isip pagpasalamat sa tribong Atam Manubo gihimo sa lungsod sa Talaingot, Davao del Norte. O obispo sa Dipolog City nag-auhag sa katauhan nga magpabakuna na kontra COVID-19. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply. Nahimutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multi-million jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Philippine Sports Commission. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Gipasalamatan ni Davao del Norte Governor Edwin Hubahib ang UCCP Haran sa Padre Selga Street sa Davao City sa pagtagad sa panginahanglanon sa mga tribong miyembro sa Atam Manubo nga taga Talaingot, Davao del Norte. Bisan pa og dugay nga panahon kini nagpuyo sa Haran o giakusahang nalingla sa kalihukang komunista. Ani ang report. Bisan pa man sa ilang panagbangi sa ilang political ug sosyal nga panglantaw, nagpasalamat gihapon si Davao del Norte Governor Edwin Hubahib sa opisyal sa UCCP Haran Compound dinhi sa Dakbayan sa Davao sa ilang pagpakaon sa mga membro sa tribo nga namuyo sa ilang compound. Atol sa send-off program niadtong Sabado, mao kini ang pamulong ni Governor Hubahib. Dako kayo ang akong pasalamat o kalipay sa inyong pagbalik dinhi sa lungsod sa Talaingot o pagbalik sa inyong tagsa-tagsa ka mga sityo. Kaya nga naman, isip inyong gobernador, inyong kuyagob sa Davao del Norte. Nakita na ko nga kung anaa mo sulod sa Haran.
wala gyud pag-asinso ang inyong kinabuhi. Kaya naman, wala mo'y luna o lugar nga inyong tamnan. Igo lang mo pakaunon. O gipa-eskwela man mo ang inyong mga anak, dili po siya credited sa DepEd. Wala kay hinumduman, adunay daghan nga mga pamilyang tribo nga gikan sa nagkalain-lain nga baryo sa Talaingod nga namalhin og namakwit paingon sa UCCP Haran Compound sa Barangay A-A, Davao City tungod sa propaganda sa mga komunista na bombahan sa mga sundalo ang ilang lugar. Sa iyang pagpasalamat sa Haran, nangayo usab si Governor Hubahib og pasaylo sa mga bakwit. Mangayo po ninyo pasaylo nga sa pila usab pipila ka tuigan, dugay ka tuigan nga napasagdan mo, wala mo maatiman. Pasayloa ko ninyo nga wala mo maatiman sa mga milabay nga mga leader ug gani nahimo mong biktima. Gisaysay ni Dato Manuel Tumagsa nga siya na biktima sa propaganda sa rebuilding grupo maong miuban siya kay abi kuno niya nga igo ra sila mamakwit didto. Tungod kay kami dili na gid na kaya pa nga tanan. Nagpuyo pa sa lautay dito sa Haran tungod kay kami nagpuyo mi sa Haran, nagtuo lang gyud mi dito ang isip lang gyud among kinabuhi dito. Pero di ay aduna pay pinakauyokan di ay para sa ilaha. Narikan naman. Yan. Karon sa pagkakaroon nga narami din sa munisipyo sa Talaingod at tubangan sa mga kasundaluhan ug atong gobernador kay Mayor sa uban pa nga naglingkod mga abot karon sa among naatubang. Dako kayo nagpasalamat dibati kay ang mga palipay. Unom ka tuig nga nagpuyo si Dato Manuel ug wala sila gitugutan nga makagawas sa compound. Hinuon, kaon og tulog lang ang ilang trabaho apan iyang gihandom kanunay ang iyang kagawasan didto sa iyang sityo. Kami nakita gyud namo uunsa na kapakuhan sa sukat kani adto pa. Ako bata pa kayo ko sa gipangingon sa akong mga ginikanan. So dili daw ingani ang tinuod nga gobyerno. So karon ako na mismo ang nakakita or nasubaybayan gyud nako nga maayo man ang gobyerno. So kadto kami lipay kaayo mi nga gipakita ko ninyo ang mainitong pagbati o pagdawat sa amo ang mga lumad nga gikan sa Haran. Daghang tabang nga gipanghatag ni Governor Edwin Hubahib ngadto sa tribong Atamanubo ug iyang gisaad ang pagpadayon sa tabang gikan sa gobyerno para sa mga IP. Ang pagtukod sa health center, apil na ang IP housing ug eskwelahan hangtod matapos sa pag-edukar ang mga anak. Sa kabahin ni Mayor Libayaw, ako nagapasalamat ko sa katawhan aw kini taga kuan nga nakauli na gyud ang dugay nato nga ginahandom nga manguli sila aron magkahiusa na ang katawhan sa lungsod aron sa kahusay og kalinaw og sa kaasinsuhan sa katawhan, no, labi na sa ilaha nga mga kaigsunan natong IP nga baga sa kuan atong panahon na nasaag sa mga landas, no. Gitahasan ni Governor Hubahib si Mayor Libayaw ug ang mga opisyal sa munisipyo sa Talaingod nga ilang atimanon ang mga residente nga bag-o lang nakauli sa ilang lungsod. Leo Febra, Newsline Philippines, stay safe. Nag-auhag na sa katauhan ang obispo sa Dipolog City sa Zamboanga del Norte nga si Bishop Severo Cagatan Cairmare nga magpabakuna na kontra COVID-19 aron malikay sa makamatay nga virus. Ang pag-auhag sa bishop giagi sa usa ka misa. Gipasabot sa simbahang Katoliko sa Dipolog nga suportado nila ang bakuna kay miagi kini og siyentipiko og insaktong pagtuon aron mabatukan ang COVID-19. Ani ang report. Naalarma na ang mga lideres sa simbahan sa nagkataas nga kaso sa coronavirus disease sa nasud.
Labi na nga nagkadaghan ang mga tawo nga nataptan sa gikahadlukan nga Delta variant sa COVID-19 ug ang pagkadiskubre nga nakasulod na ang Lambda variant sa Pilipinas. Nanawagan na ang mga lidere sa simbahang Katoliko sa katawhan nga magpabakuna ug padayong sundon ang health protocols aron malikayan ang infection sa COVID-19. Matod ni Bishop Kairmare, daghan na ang aktibidad nga naapektuhan ug pamilya nga nagantos. Kapina sa tuig nga kita niya sa pandemya sa COVID-19, diin daghan na kaayong mga tao ang natakdan ug daghan nga kinabuhi nakalas tungod sa moong virus. Lakip usab niini ang daghanang nagantos tungod kay nawad-an og trabaho, nabulag sa mga mahal sa kinabuhi tungod sa kalisod sa pagpauli tungod sa lockdown. Matod sa opisyal, unang giampo sa katawhan nga unta aduna nay bakuna. Apan taliwala nining maong gasa sa bakuna, daghan kanato ang nagduda ug nagduha-duha sa pagdawat labi na gikan sa atong nadungog, nabasa ug nakita gikan sa social media. Dili nato kalimtan ang atong simbahan midawat sa unsay tinuod diha sa siyensya. Ani ang gitudlo sa simbahan? Ang methodical research sa tanan nga mga sanga sa kahibalo, basta kinigihimo usa ka tinuod nga siyentipikong pamaagi ug dili supak sa balaod moral, dili gayud magkasumpaki sa pagtuo tungod kay ang mga butang sa kalibutan ug ang butang sa pagtuo nagagikan sa samang Ginoo. From the Catechism of the Catholic Church. Ang mga bakuna batok sa COVID-19 karon bunga sa mga ginahimong pagtuon sa mga batid aron matabangan kita nga maluwas gikan sa pandemya. Isip panag-ingnan si Papa Francisco ug Papa Emerito Benedicto XVI uban sa mga kardinales, obispo ug mga kaparian midawat ni ining bakuna. Busa isip inyong obispo sa Diocese sa Dipolog, ako nag-awhag kaninyo na voluntaryo kitang magpabakuna aron makatabang kita sa pagsumpo sa pagkuyanap sa maong virus. Ang voluntaryo natong pagtahan para sa pagbakuna dili lamang alang sa kaayuhan sa kaugalingon ug sa atong mga minahal sa kinabuhi, apan alang usab sa kaayuhan sa katilingban, labi na sa katilingban sa atong mga health care workers. Padayon pa ang panawagan sa nagkadaiyang simbahan na suportahan sa katawhan ang vaccination program. Sa Davao Oriental, gianunsyo sa kagamhanang probinsyal kagabi nga gikumpirmar sa Department of Health nga mitala sila og duha ka kaso sa COVID-19 Delta variant. Sumala sa DOH, ang duha ka kaso sa Delta natala sa lungsod sa Mati human giswab ni atong Hulyo 21. Hinuon naka-recover na ang duha. Gipasabot sa Provincial Task Force nga kagabi ilang miabot kanila ang kumpirmasyon sa DOH. Hinungdan nga ila dayon kining gipahibalo. Sa record sa DOH, ang duha wala nakabakunahan o pulos asymptomatic. Padayong nanawagan ang gobyerno sa pagsunod sa health protocols ug sa pagpabakuna. Gualberto Lapot, Newsline Philippines, Province of Zamboanga del Norte. Stay safe. Usa ka ritual ang gihimo sa mga miyembro sa tribong Atam Manubo sa lungsod sa Talaingot, Davao del Norte isip pasalamat sa kalinaw o kahapsay sa ilang pag-uli sa ilang yutang kabilin. Ani ang report ni Leo Febra. Unom katuig nga nabulag ang kapin 500 ka ata manubo sa ilang yutang kabilin. Ang ilang paraiso didto sa kabukiran sa lungsod sa Talaingot, Davao del Norte. Kabahin na sa tradisyon sa nagkadaiyang tribo sa Mindanao nga magpahigayon og panubad-tubad kun panubaran. Ayo to sinin katon. Koy ko kapanisingon. Kini usa ka sagradong espiritual nga ritual alang sa pagpahalipay og paghalad ug paglimpyo sa tribo sa mga daotang panghitabo. Ug aron mangayo og giya kang manama sa ilang pagbalik sa ilang komunidad. Una, nagsugod ang send-off program, gihimo ang panubad-tubad ni atong Sabado sa hapon dito sa Talaingot Gym sa Davao del Norte.
Makita sa video nga bisan ang mga bata seryosong nakigduyog sa ritual sa pagbutang og dugo sa manok sa ilang agtang. Nga nagsimbolo nga ilang gihugasan ang ilang kaugalingon sa mga nakalapas kanila ug sa pagpasaylo sa mga tawo nga nahimong instrumento sa ilang pag-antos. Sunod nga gihalad mao ang baboy nga puti. Gisaysay ni Mayor Johnny Libayaw kanako nga pagpatay sa duha ka hayop nagsimbolo usab sa pagbug-os sa ilang mga damgo nga ilang tabangan ang matag usa aron sa ilang pagbalik sa ilang komunidad. Mapalambo nila ang ilang pamuyo ug mahimong tawhay ang ilang komunidad. Kalambuan ug kalinaw sa naghiusang katawhan ang pinakasimbolo sa maong ritual. Kung makaabot ko rito sa among lugar, na akong hana-hana sa tigulang, makaabot ko sa akong lugar, buhat ko sa akong panubad-tubad. Panubad-tubad dito sa ako. Pasalamat sa mababaya. Pasalamat sa mababaya. Ako nakabalik ko sa among komunidad. Gusto ko mabubuligay ko sa mga naming istorya. Doon panangitan. Sabot ka ng iburanta. Kakansilya. Karon, gawas na ang tribo nga namuyo sa ilang lugar ug nagasalig sila nga ang mga gipanaad nga tabang alang kanila mapatuman. Leo Febra, Newsline Philippines, stay safe. Kadto ang naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na inyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Makita usab ninyo sa Channel 50, sa Sky Cable, sa Davao o General Santos City, o sa NCTV and Cable TV sa North Cotabato. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!